samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyo. Masab kanimo. O Ginoo, patalinghugi ang among tingog sa among pagsangkit kanimo. Ikaw ang among hinabang. Ayaw kami isalikway, ayaw kami biyai. Diyos namo among manunubos. Maayong buntag sa tanan. Mayang buntag sa Nakita karon nagkatipon aron pagsaulog ni Santos nga misa kung sa pinulungang Griko gitawag og Eucharistia. Ang Eucharistia ang pasabot pasalamat. Pero wa ka nagpasalamat sa kamatayon. Atong gipasalamatan ang gasa sa kinabuhi sa atong igsoon nga si Elindo. O ang gasa sa saad sa Ginoo sa kinabuhing dayon. Taliwala ning duha ka gasa kinabuhi nato diri o kinabuhi nato sa gingarian sa Ginoo, nagiandam na gigahin sa Ginoo alang kanato, kitang tanan mo agi gyud o kamatayon. Nauna atong igsuon, bekin sa man diya ang dili mo sunod. No? Walay na-exempted, wala, no? Walang gaganing tuo-tuo gani na kan, ala, ayaw mo pagkaon sa gikas na matyan, ala, ayaw mo kaligo, kay mamamatay sa mo. Pero nakin sa medit, mamatay kita. Tubero nag-ingon na sa mga reading na ito, ayaw mo pagsubok, ayaw kabalisan, kay dili katapusan ang kamatayon na tawhanon. Kay ang Jesus, Ginoo natong Jesucristo mismo namatay, kay gipapatay sa katawan, pero nabanhaw. Niya mo na, saad niya natong tanan, nabanhawon usap kita. Pero atong hinumduman, dili tanan nga gibanhaw, makasulod sa langit kinsaraman. Kato, maminaw siyang pulong, upuyan sa iyang kinabuhi. Usa muning ato ning gisaulog ni Santos nga misa na nagpasaylos Ginoo, maminaw siyang pulong niya aron mapuy-an din nato ang iyang kabuoton. Mokaon ta siyang lawas, minom ta siyang dugo. May ato spiritual nga kusog aron kita makapadayon ning atong panaw padung sa gingharian sa Ginoo. Usa una natong buhaton sa taong sulti, mga pasaylo. Mga igsuon aron kita maandam sa pagsaulog ng Santos nga misa. Paghinusulan nato atong mga sala. Nagakumpisan ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalakas ako na kumiyamot sa una-una sa pulong sa buhay o sa walang pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala. Busak nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay hulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing nayon. Amen. Hallelujah kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita ang imong kalooban.
santos nga misa para sa atong igsuon nga namatay si Erlindo para sa iyang kapahulayan dayon. Ato sa diyan po ang usak-usak ka natin. O Diyos nga makagagahom among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo, tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o kinuha. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maglikod kita, maminaw sa pulong sa Ginoo. Kinatlo gikan sa basahon sa kinaagman. Ang matarong nga mga tao panalipdan sa Dios ug dili gayud magantos sa kasakit. Usa ka binuang nga sayop ang panghunahuna nga ang mga matarong nga mga tao mamatay ug nga ang ilang kamatayon usa